Oy, unsa ang mga part sa negosyo? Unsaon pag-start sa negosyo? Tanawan ni nga video hantod sa katapusan kay kini makatabang sa imo, labi na kung nakay-plano nga magsugod og tukod og kaugalingon nimo nga negosyo. Number 1, kanang gitawag nga value creation. So kung maingon tag value creation, ay gitawag nga discovering the needs and wants of the people. Then create. Pasabot, imong tan-awon ang mga kinahanglan o gusto sa mga tao. Problema na siya. Imong tan-awon unsay problema karon sa mga tao sa palibot. Then imong unahon unsaon nimo na pag solusyon, no? So na kay negosyo ana. For example kanang delivery company, nganong na may delivery company karon, no? Ilang trabaho is mag-deliver og food sa mga customer, sa mga tao. So nakita nila sa una, mga tao nay problema, kapuya na moadto sa tindahan para mopalit og mga pagkaon. So ilang gisolusyonan to nga problema. So nag-create sila company para solusyonan to. So nag-create sila og kanang delivery nga kumpanya. So sila nay naga-deliver og food gikan sa tindahan padung sa balay sa usa ka tao. So imo nakita ilang na-discover, gi-discover nila ang problem, ang need sa want sa tao, then nag-create sila og solusyon. Then ana dayon sila gitawag nga negosyo. Mao toy gitawag nga value creation. Sunod kanang gitawag nga marketing, no? Nga kay nakita nga problem. Karon nakahibaw na ka unsaon to pagsolusyon. Problema ron unsaon nimo pagpaabot sa tao nga naa kay gi-offer nga solusyon sa ilang problema. Mao na gitawag nga kinahanglan na nimo na siya i-market. So kung maingon tag marketing, pagpahibaw sa mga tao nga naga-offer kaani ng mga product o mga serbisyo. So importante kayo ang gitawag nga marketing kay bisan pag willing na kamutabang sa ila no na kay product o serbisyo, pero kung dili na siya maabot sa ilaha, di sila makahibaw, useless gihapon. Dili nimo ma-offer imong tabang sa ila, dili nimo ma-offer imuhang product o serbisyo sa ilaha. That is why ang marketing is grabe kayo ka importante. Sunod sa marketing kanang gitawag nga sales. Karon nagbuhat na kag marketing, imo nang gipaabot sa ilaha or successful na imong pagpaabot sa imuhang product o serbisyo sa mga tao. Sunod kanang gitawag nga sales. Dapat katong imong prospect na mga clients or buyer is mutuyok siya or ma-convert sa paying buyer. So dapat kato sila imo to silang mapapalit. So dapat na gitawag nga sales talk, no? Dapat kahibaw ka mo sales talk para kato imong mga prospect buyer or clients is mabaligyan jud nimo, no? Pero dito mahitabo kung live marketing, no? Mo nang ang number 2 is ang gitawag nga marketing. Number 3 na dayon ang gitawag nga sales. So, kanang sales, no? Lisod na siya sa sugod pero imo na siyang praktisan, maana na dayon ka ana. Again, kung mingon tag sales, turning prospect clients into paying customer. Sunod is value delivery. Gaina na tay mga prospect clients or buyer, sila napasugot na nato nga mopalit. Sa ikaupat kanang gitawag na dayon na value delivery. So unsa man ang value delivery? Ang value delivery is imo nang paghatag sa ilaha atong product or serbisyo na imong gi-promise sa ilaha. Tanan nimo gipangyaw-yaw dito sa marketing stage nga unsa kanindot imong product, unsa kanindot imong serbisyo is dapat sa ikaupat nga stage is imo siyang ma-deliver successfully sa ilaha. And be sure na dapat ma-satisfy sila sa imong product o serbisyo na gihatag sa ilaha. So mao tay ikaupat ang value delivery. Then pinakalas kanang gitawag nga finance, no? Kadto nahalina na ka, no? Imo nang na-deliver sa ilaha ang product o serbisyo na imong gi-offer. So nibayad na pud sila. Karon na kay kwarta. So dapat makakat-on ka diha sa last nga part sa negosyo kanang finance, no? Ihibaw ka anang gitawag nga cash flow, imong mahawidan og tarong imong kwarta, no? Dapat ang mosulod nga kwarta is mas dako kaysa sa mogawas na kwarta. So mao to ang 5 ka part sa negosyo. Dito sa 5 ang pinaka-importante kanang gitawag nga marketing, no? Sila tanan importante, pero ang pinaka-importante is marketing. Anuman kay bisan pag unsa kanindot imong product, unsa kanindot imong serbisyo, kung dili na siya mapaabot dito sa customer or client is mahimo siya nga useless gihapon. Karon ang pangutana unsaon pag-market, unsay mga bag-ong pamaagi sa pag-market sa imong product o serbisyo. Ang modern karon nga pag-market sa imong product o serbisyo is kanang gitawag nga pag-advertise, pagsulti sa mga client nimo pinaagi sa gitawag nga video. Naay gitawag karon nga video explainer o video animation. Ug ang makatabang nato ana kanang gitawag nga ads and beyond, no? Kung imong makita sa screen, no, ako nang ipakita ilang Facebook page, Ads and Beyond. Usa man ang Ads and Beyond? Sila ang usa ka kumpanya diri sa Pilipinas nga nagabuhat video explainer o video animation. So ilang ginabuhat ana, no, kung nakay negosyo buhatan kanilang video explainer o video animation. Video animation o video explainer ilang pamaagi sa pag-expose sa imong product dito sa mga tao. In which gwapo kaayo kay engaging siya, kay mulihok man siya, dili pareha sa mga poster
nga steady lang ang makita sa unsa sa customer. So ilang ginabuhat ana ang ads and beyond is sila na imubuhat sa script no, na pwede gitawag nga voice over lalaki ug babae, pwede pod isabay ang lalaki ug babae nga voice over, napoy background music, napoy gitawag na mga effects para nindot kaayo ang pag-present or nindot kay presentation sa imong negosyo ug makita sa tao, uy gwapo kay ni siya nga presentation. So dako tog tabang sa pagkuha og mga customer. So para makita nimo unsay dagway anang video animation o video explainer no, mutanaw lang ka sa ilang page ads and beyond no, makita nimo na sa screen. Mao na ilang Facebook page, mo visit lang mo dito, mo message mo sa ilaha para makapabuhat na dayon mo gitawag nga video animation o video explainer. Ug kana siya barato ra kay ilahang presyo. Plus napay libre nga advertisement. So kung magpabuhat ka sa ilaha no, napud sila yung Facebook page, ila po nang i-advertise imong negosyo sa ilahang page. Libre ra ang pag-advertise. Ang imo lang bayaran sa ila is ang pagpabuhat og video explainer o video animation. Ayaw kalimti, ads and beyond. Your branding partner. So mao na ilahang tagline. Kay sila motabang yun sa mga negosyante no, labi na sa mga startup pa na mga negosyante. Kay mao lagi to ang marketing grabe kay importante. Dapat ang mga tao makahibaw kung unsa na imong gina-offer ng mga produkto o mga serbisyo. Unta na mo na-learn sa tong video karon og inyo kining ma-apply sa unahan sa inyong plano sa pag-negosyo. Sige, maura to kay maklase pa ko. Bye! Follow for more!